Gima! Hoy, Gima! Saman oy. Nung sa man ka, nga di man ka motingog. Sa man gud kabalo na pagwapa ko. Wala gyud trabaho ba, murag na. Sa man gud lagutan yun ni mama oy. Ay, ragog lagot-laguti ko ning naong nimo. Nga pa man ka ulit si nene. Ambot oy nga ako may pangutan-on nimo, nga wa man mi nagsabay. Apa sa rago to, apa si kidnap na to. Mama oy mo uli ra lagi to. Unsa na rong oras, wa pa ka uli? Daay na to huna-huna oy, dako naman to. Dako, nga ang imo man gisulot akong sinina. Ala nga, wala naman ko ilain red. Happy tabi Valentine's. Kaya nang naong nimo. Pangita atong manghod mo. Uta yun ning mama oy. Unsa man di ka matuman? Kay hampakon ta ka? Lagi oy. Na. Amo ko ganing bata ay dugay kay mo uli asa ka to yato. Tang may kasapaan ani oy. Naa di ka dream bata ka. Koy nene. Bangon ra. Ngano wa pa magahing uli? Nakatulog oy. Katulog sa imong mata ganihan ang pinaabot si mama sa imo ha. Kanina naman ako muli, kapoy pa man ko, di natulog pa ko. Kapoy walang yung kay sulod sa eskwela. Isulod man ko nang uli naman gud may half day raman among klase. Hop di lang gyapon lang anong wala magahin diretsong uli nga unsa na oras alas 5 na. Katugon pagi ko no, kanina naman ako muli, gikapoy man ko nya. Nakatulog ko dire. Bantay lang yung ka itugaan si kang mama wa kay sulod sa klase. Murag yun amo si kuya ba, pataka rag istorya. Isa pa nang kuya ron badyakan man gyud ka. Wala ba di ay ko isulod ng eskwelahan, isulod man ko. Wala sa imong mata, sumbong man gyud kang mama. Igat ko ganing bayuta oh. Kuya! Kuya! Bala ka na sumbong sa iyong mama. Ayaw ba? Kuya ba? Bala ka ma. Na. Oy, asa man kita yung manghod? Ma, wa ko din sulod na si Nene sa eskwela. Sumbungira yung kining bayuta oh. Nga mo ka masulod sa eskwelahan eh. Nasulod man ko ba? Pataka ra gyud ning kuya ba? Kamo ha? Wa gayo amahan, magnana pagid mo. Udamayon na mo kong mama oh. Ako ha, nagantos ba ko sa inyo ha? Bitaw ma, asa na si Papa? Wala kami kakita sa iya ha. Bitaw ma, gusto ko makakita ka papa. Ambot oy, hagasan ninyo ang amahan. Ayo. Kinsa na? Umot kinsa ni? Ang tanan, kinsa na? Kinsa ka tang? Mga anak. Eh, gitawag lagi mig anak ma. Ne, Wilson? mauna lang atong anak ne. Unsa man di ka dire? Hinduaw ko sa atong mga anak. Ano among papa ma? Oh, mo na. Liwat yun ay kay papa kuya. Uy mga anak.